Maayong Pasko sa tanan, napasensya kay taod-taod kong nawala. Ato kay nawala po nga ako ang tingog. Grabe ka pagaw. Pero karon medyo okay na. So balik ta sa pagpangubad sa mga damgo. So ang mga damgo nga atong hatagag-ubad karon mao ning mosunod. Ila or birthmark na ilimnong makahubog o sa English po wine. Sunod ilong, imahin, imbornal, inahan, inano o inidoro. So man mga damgo atong hatagag hubad. Una, kining ila or birthmark. Kung nimo makita sa damgo nga do na ka ila or do na kay birthmark, makaangkon kag kadaugan sa gugma o patigayon or negosyo. Sunod, ilimnong makahubog or wine. Magbantay ka sa dili nimo ikabotiyag or magbantay ka nga dili nimo ikabotiyag ang mga tinaguan kung magdamgo kag miinom og ilimnon nga makahubog. Kung moinom ka sa ilimnon nga dili makahubog sama sa soft drinks, danihon ka sa pagtuo sa laing tinuhuan. So okay na siya. Kay dili man sad na dautan. So naalala na nimo kung mo magpa-member ka, magpasakop ka sa ilaha. Sunod, ilong. Kung ang ilong maigo sa sumbag, makaangkon og malipayong kaminyoon. Unsa man ang ilong nga na sa sumbag kita na mo ilong nga naigo og sukmang igos kumo. Magiingon ko diri kung ilong maigo sa sumbag, makaangkon og malipayong kaminyoon. Sunod, kung hagkan ang imong ilong, makakita kag away sa imong kabanay or pamilya. Kung dako ang ilong nga maurag Volkswagen, makabaton kag hinigugmang matinud-anon. Kung ilong nga kuyapa og lapad, maurag palwa, dunay moilog sa imong hinigugma. Kung ilong nga dagkog lungag, maurag panghaw sa barko, dunay tanyag sa paghigugma og kaminyoon. Kung ilong nga taas, magmalipayon ka sa imong paghigugma. As kang komplikaduha ba ning damgog ilong ay. Saya na paglikay na mo nga magdamgo mong ilong kay komplikado kayo. Sunod, imahin. Imahin sa imong gipakabathala. Nagkahulugan ngay gidungog ang imong mga pag-ampo or pangaliya. Kung imong imahin ang imong madamguhan, gipahinumdum ka sa imuhang katungdanan sa pagsimba sa imong gipakabathala. So madanay kay hinungdan kung makita kang imahen sa imong kaugalingon, pasinwa na kay simba-simba, pareha aning nagyaw-yaw diri. So pasidaan din na nga panalagsa po doaw po dito sa simbahan. Sunod, imbornal. Kung dako ang imbornal nga imong madamguhan, mulampos ka sa imong mga gitinguha, mo travel kag layong dapit. Kung gamay ang lungag sa imbornal nga imong madamguhan, magatubang kag suliran or problema sa imong negosyo o sa paghigugma. Sunod, inahan. Kung magdamgo ka sa imuhang inahan nga buhi pa, nagkahulugan nga imong maangkon ang pagmahal o pagpangga sa imong kabanay o mga kahigalaan. Kung patay na gani ang imong inahan nga imong madamguhan, nagpaila sa iyang damgong kamingaw, busa imo siyang pamisahan o pangadjian alang sa malinawong pagpahulay sa iyang kalag. Kung imo makita ang usa ka inahan nga nagpasuso sa gamay nga bata, dunay maabot kanimong malipayong balita. Sunod, inano. Gamay nga tao. Inano nga daot.
kini nagkahulugan sa kawad-on. Inanong tambok nagkahulugan sa kabunda, kalipay sa imong paghigugma. Mga inanong mga dagkog mga dalunggan, kaayuhan ang moabot kanimo. Mga gagmay og mga dalunggan, masulod ka sa utang. Dako og naong nga inano naibuot mo pasipala kanimo. Gamay og naong nga inano sawayon ka sa imong sininaan. Nagyaya ka lang kuno. Daghan pog timailhan, nakabantayanan kung magdamgo ka sa inano. Sunod, inidoro. Kung limpyo kaayo, dunay moabot nga kaabunda. Kung hugaw, maputos ka sa mga utang. Sumo na siya'y inidoro. Sunod, ato nang ilahos kining ipis. Kung mag-ipis kag tinaw nga tubig, makabaton kag maayong panglawas. Ang usa ka dalaga nga magdamgo nga nag-ipis sa limpyo nga tubig, daygon ang iyang kaanyag og kamamord sa iyang lawas. Matakil po ug mahulog sa hagdanan ang laki nga naibog kaniya. Kay nagsige magtan-aw, nagsige glingi mo na mahulog, matakil po noon, mapandol. Sunod, ipos. Ambot unsay itsura ng ipos, ang mga karaang tao kailaban ni unsa ng ipos. Kung imo lamang makita ang ipos, naghatag lamang kana og pasidaan nga ayaw palabi sa imong paggasto, kay mahutdan ka sa imong tinigom. Kung paakon sa ipos, talikdan ka sa imong uyab, kay manguyab og lain. Sunod, miming or iring. Kung matulog og buotan ang iring, maayong higayon sa pagpanguyab ala sa lalaki. So nindot da ining iring kung matulog lang, labi na kung lalaki ang nagdamgo kay nindot nga panahon sa pagpanguyab, kay sugton siya sa iyang panguyaban. Kung makadungog sa miyaw sa iring or tingog sa iring, naputos ka sa mga libak. Kung kaurason ka sa iring, makakita kag away sa imong kahigalaan, magkabingkil ang manag-uyab. Sunod, iro. Makabaton kag maayong higala. Kung paakon ka sa iro, magkaaway ka mo sa imong suod kaayong higala. Kung hagkan ka sa iro, daygon ka sa imong kahigalaan. Isda. Kung magkisi-kisi sa kalabas, dunay moabot kanimong kaabunda. Daghang kwarta ang moabot kanimo. Kung patay nga mga isda ang imong madamguhan, ilugan ka sa imong kinitaan. Kung imong pikason og ibuwad, mahulog ka hinuon sa utang. So, timan ang isda. Sunod, isla. Kung maglantaw ka sa usa ka isla sa imong damgo, duahon kag kamingaw sa imong gimahal nga tuas sa layo. Kung magpuyo ka or kung nagpuyo ka sa usa ka isla, maningkamot kag maayo aron matuman ang imong gipangandoy. Kung duna kay kauban nga atbang nimo sex, kaminyoon ka na kaayo. Alla ka diha. Nindot ni ito ka sa isla gapuyo sa imong damgo. Estatwa or statue. Kung nagkulit kag estatwa sa imong damgo, kung nagkulit kag estatwa sa imong damgo, gihatagan pa ikaw og dugang kay gayunan nga imong ikapadayon ang imong mga pangandoy. Kung may apil ka sa pasulit sa bar, exam, o nakalbasa ka, gihatagan kapag laing higayon aron mosalmot pag-usab aron imong maangkon ang kalampusan sa imong mga tinguha. Kung sunod iti. Kung makatunob kag iti sa manok, mapurdoy ka.
mayabo ang imong negosyo ug dili pasugton ang ulitaw nga nanguyab sa iyang gikaibgan. Itik kun magpakaon o kun magpanon ang mga itik nga mga putik balhibo mo lampos ka sa imong mga ginadamgo. Kung imong mapatay ang itik, imong maangkon ang kapakyasan. Itlog, mga bag-ong mga itlog nga imong madamguhan muhari ang kalinaw sa panimalay ug init nga paghigugmaay sa manag-uyab ug managtiayon. Pero kung mabuak ang itlog, gilibak o kapakyasan ang imong maangkon sa imong gipangandoy. Itoy sa iro, siyempre, dunay bata nga nagkinahanglan sa imong kaluoy o pag-amuma. Itom, kun magsulob kag sapot nga itom, dunay moabot kanimong kaguol, kamingaw, o maghandom sa mapait nga kagahapon. To kana lang usa karong adlaw. Una ako gipasalamatan ang mga ni-subscribe sa YouTube channel. Hanggang salamat kaninyo sa inyong pagsuporta. Og palihog ko og share sa mga atong video dinhi sa Lajumar YouTube channel. Ang daghan pa ang makahibalo nga naa diay tay muhatag og mga hubad sa mga damgo og ahom. Daghan kayong salamat.